Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Nganong imo magkatong gibuhat nako, Jerome? Nganong imo manggipalabas nga may relasyon kita? Kwarta, Ate Alice. Kwarta ang nakaingon. Si Ate Alice kung Jerome kining nagkaatubang. Nagkaabot sila sa karaang bay. Nganong giadtuman si Ate Alice sa karaang bay? Kinsa man ang nagsugo nimo nga buhaton kini? Kinsa ang nagbayad kanimo? Si Miss Mara Cervantes. Pero ayaw siyang sulti nga nabalik na ko din eh. Kay ipapatay unya ko niya. Nahibahaw ba si Justin sa tanan? Apil ba siya sa drama? O, Ate Alice, gusto sila nga mapasangilan ka nga may kabit. Maura ka na ang ilang yatag na ko nga misyon. Okay. Mao na kinyang akong gipaabot. Mabuang ka karon, Mara. Magpalit kog laing SIM card. Unsay gibuhat mo, Romero? Ako lang gisi ni Carlin ang testimonya ni Jerome, te. Alice, suluat taon ko, ti. Badi ay! Yungit lang buwang nga ka. Duklo ni karon. Ikaw, Romeo, Naibaw ba ka? Kung unsay resulta sa imong kabuang nga gibuhat, ha? naibaw ko. Naguba ang kinabuhi ni Ate Alice. Dili kay ang ako lang dunghog ang imong giguba, Jerome. Kining nahitabo na ako karon. Ngawa na ko'y mga tiil. Ate, Mao na do! Napungkol ang duha ka tiil ni Ate Alice tungod sa iyang bana ag kabit. Og tungod sa ninimo ro! Kay supporter ka sa mga demonyo, wanga ka! Pero nagpasalamat ko nga nagkita kita pagbalik, Jerome. Gipapangita ta ka ni Romero. ate, ayaw taon kong silutin ninyo. Gigamaan ako. Nakakita na mo na ako. Inutil sa ko. Mao na do! Di trawa! Sayo kayong karma para nimo. Pasilo ako, ate. Mapasaylo ko lang ikaw. Kung limpyuhon mo ang akong pangan sa mga mata sa tao sa among dapit. Unsa? Sa unsong mata? Hoy, paminaw ha. Kinahanglan mo atubang ka sa katawan. Ang kuna ang tanangsa nimo kang Ate Alice, wanga ka! Mamatay gi ko, anak. Ug nganong mamatay ka man? Nagbahad si Mara nga tiyon ko niya. Kung mapakita pa ko din ining dapita. Kinuo ko. Ay do, sayo na na do. Papatay na lang! Dili, Romero. Ano naman te? Igo na nga mipakita nako si Jerome. Luag na ang akong dugan. Naunsam sa taong kate. Oy, kadali ra sa nimong mapasaylo, oy! Romero, tanawar kud ang kahimtang ni Jerome. Nya? Sama nako. Nagaid na sab siya sa wheelchair. Oh! Ang yati, yan ang tinuyuan. Romero, may pasiluan lang ko. Sinuka. Gigamit ako sa demonyo aron nasagitan si Ate Alice. Pwede ay? Ano paggamit na sa ka? Romero, anhin na lang una tang tanan dinhi. Unya te. Maapil sa tong budget kining tabagha ka dako, ha? Naaman mi budget, migo. Giatagan man mi ni Ma'am Cathy. Migos mata? O, utuod eh. Si Cathy eh. Kinahanglan ikasulti na to si Cathy eh. Si Carlin ang tawag ni Romero.
Si Romero ang nanawag. Dilansan ako siya tubakon. Naibaw ko nga bahin sa kung pagkakathing iyang sa taon. Sorry, ti. Pero, si Kathy lang una ang mupakita o makigsulti ninyo. Sugdan ko na ang daman sa kinabuhi ni Mara. Unsa may ang buhaton ni Mara? Justin. Kinahanglan mo lakaw ka. Ha? Asa naman siguro mo pa doon? Susiha ko na ako na bang napatay si Alice sa kung pagbunal-bunal ni kahoy. Unsa? Kinahanglan ma-check ni Nimo. Okay, sige. Mupauli ko sama. Kina. Pero ayaw bigay pagdugay dito ha. Kinahanglan masusi mo ang hitabo niya human sa kung pagsaka sa inyong bahay. Okay. Makalakot. Ngano nawa magit ang jacket na kung itom. Kinsa may yun ako binumber? Hello? Hello? Kinsa ka? Hello? Ngano di ka mo tingog? Hoy! Kung wa kay lingaw, panilhig sa iyong nataran! Buisit! Nahibaw ko sa imong sekreto. Kinsa man ni? Hoy! Kinsa man kang panuwaya ka, ha? Ugod sa mga sekreto nga imong hibaw anak ko. Tubag! Nahibaw ko na matira ka na ko. Kinsa ka? Ayaw ko gadlo-kadlo ka, ha? Oh. Hello? Panuway nito, Hana. Nga naman ka isiya. May text siya. Ni anak ko ang imong jacket nga ito. No! Nagpanik na ang demonya. Mao na kini ang sinugdanan nga gaba para ni Mara. Magkabuang ka. Mahadlo ka. Masuko ka. Ma-stress ka. Kinahanglang kutkuton ko ng inyong tanlag. Kamong duha ni Justin ang mahasol. Mingaw makining among bay. Abugon na ang sahog. Buti pasabot nga. Wala ni malimpyo eh. Alice? Alice? Uy, suda nga mong kwarto. Wala din si Alice. Nanawag sa nibayhan, ha? Hello, Mara? Justin! Justin, minanawag na ako! Ha? Isa man? Wasi masulti kung kinsa siya. Nag-text lang siya. Og misulti siya gatuan niya akong jacket ginawa. Unsa? Justin, hain ka man karon. Kinahanglan nato ni sabutan ang mga panghitabo karon. Di ba gusto among bahay ni Alice? Way tao dari. Pangitaas, Alice. Basi ko ni bawas ako kinsa nagunit sa akong jacket. Kalma lang, Mara. Kung nato ni pangitao ni Alice, magduda na hinuon siya nimo. Kalimtin lang una to imo jacket. Asa man ako pagkalimot ini? Nakakontak man ako nagunit sa akong jacket. Kung nahibaw siya sa akong number, ba't ipasabot ka nahibaw siya sa akong pagsakades inyo pagbunal ng kahoy ni Alice? Busot pangitaas, Alice! Wala lagi si Alice Dres bay. Wasap si Romero. Pangitaas, Alice! Oo. O lagi, kalma lang. Pangitao na ko si Alice. Sige, bye! Bye. Mauna gini ang panahon nga, inanay kong mupiya ni Mara.
kuyaw na kayo og utok si Mara. Total, iyang plano ang tanan. Hangto na ang pag-hire kan Jerome. Kailangan mo kalma ko. Dali ko panas panic. Magawas ko. Murag bubutong akong dugan din sa kwarto. Hello guys! Welcome to my vlog! Kathy? Hi! Kathy? Hi! Hi Mara! Hello guys! Mao ni siyang tag-iya sa beach resort. I-off na. Mara, nga naman ka? Muram ka nataranta. Kathy, may problema ko. Oh? Please. Please, tabangin ko. Ha? Oh, sure. Dali, dali sa kwarto, dali. No. Okay ra ka? Okay ra ka? Miss, lagi kay kastanan. Miss Mara? Miss, Unsa man, Linda? Nakita na ba akong jacket? wa pa miss, pero may nakuha kong sobre sa lamisa. May ngani mo ang sobre. Iao? Ambi. Sige, makalakaw ka na. Panitiin niyo kung kinsa nagkuha sa akong jacket. Ay, yes, miss. Unsa kay suda ng sobre, no? Murag baga man na. Ako nang tanawon. Miss Mara. Miss, nausa ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!